Social distancing sa mga motorbangka wa mapatuman. Samtang quarantine control point gipang monitor na sa nagaliyang bahin sa Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Sukad kaganiha, nagmuntar na og quarantine control point sa duha ka Mactan-Mandawi Bridge. Paglabang sa mga motorista dinhi sa tiilan sa First Mactan-Mandawi Bridge, kuhaan sila og temperatura. Apan kay usaraman ka thermal gun ang gigamit, nakamugna kini og gamayng paghuot sa dagan sa trapiko. Ug daghan usab ang mga nakamotorsiklo nga may angkas pa bisan sa pagpatuman na sa social distancing. Dinhi sa Angasil Port, walay mga pulis nga gideploy. Apan sa mataglukat nila og tiket, ipaubos sila sa temperature check. Kining usa ka motorbangka nga among naabtan, dako unta og kapasidad ug hamugaway. Apan maobserbahan gihapon nga daghan sa mga pasahero ang nagsikit sa ilang mga lingkuranan. 150 ang capacity ni ining motorbangka ug atong makita daghan pa mga lingkuranan unta ang bakante. Apan sagad sa mga pasahero dinhi wala mituman sa social distancing. Matod sa kapitan sa motorbangka, naningkamot usab silang makakarga og daghang mga pasahero, ilabi na ning panahuna nga menos na ang mga tawo nga manggawas. Ang among capacity ani 150. Onya, wa pa man na opay na atag na mimo na mo nay kuha na ning sakayana ba distance sa pasahero pilay karga. Okay ron? Wala. Okay ra ma'am. Wala ra. Okay ra, magkuan lang. Maintain lang jud tas lawas nga himsog. Susama usab ang sitwasyon nga nasaksihan sa RTV Balitang Bisdak sa motorbangka nga midunggo sa Angasil Port ug puno sa mga pasahero. Wala na sila gipaubos sa temperature check sa ilang pagkanaog. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.